na ko mainom. Dili na, ulahin na, Carlo. Ulahin na. Georgia. Tama na. Georgia, pasilo ako, Georgia. Dili na, Carlo. Dili na. Georgia, magbalik na tapis. Ako pasaylua. Pasaylua po ko, Carlo. Georgia, Pasaylo hindi na ko ako. kaya nga mawala ka, Georgia. Hindi na ko, mas may pagmamatay na lang ko na kalibutan na wala ka. Lumiyag akong ginabuhi kung wala ka, Georgia. Maulagin akong ginaingon sa imuha. Ulahin ng tanan, Carlo. Ulahin na. Ulahin ng pagbasol. Ay, pagsige hilaki-laki, maot kay ka mo hila. Georgia, mulod ko. Carlo. Mulod ko. Ayaw, Carlo. Pati na lang ko, Georgia, kung dili man ako ni madawatan po ko sa... Ayaw, lisod-lisod ha, Carlo. Ayaw, pag-lisod-lisod. Hindi na ko kaya, Georgia. Kaya ni mo na. Kung kaya na ako, kaya ni mo na. Dalihan na si mama kailis na ako eh. Mga ko, manggani, kulay-kuyam samantalang ikaw. Georgia, magbalik na ito, please. Hindi na ko kaya lagi. Hindi na lagi ko mag-inom. Kana imong pagingon karon nga di na ka mo inom. Buhatan na sa sunod nimong babae kay mahimo nimong ulit. Ikaw lang ang babae nga kong gimahal. Tama na, Carlo. Georgia. Tama na. Hindi na ko kaya. Georgia, mahal di ka, Georgia. Mahal di ka. Georgia.